Karon ang atong hisgutan variables and data types. Unsa kining variables? So ang variables mao na gamiton nato aron sa pagtago og data. So ingani ang forma or syntax niya aron sa gamit nato og variables. So ang first is kaning var nga word, tapos sundan nimo siya og ang pangalan sa imong variable. So kaning var fixed ni siya nga word. So dapat magsugod jud imo ang declaration sa variable sa word nga var nya gisundan sa pangalan niya. Kaning pangalan maskin unsa nga acceptable nga word mo ni imong pwede gamiton dire. So kaning sa ikaduha nga line is var first name is equal to double quotes John. So kani siya yang gibuhat diri is gi-initialize niya ang variable. So ang gibuhat niya diri is gi-initialize niya into John nga string. Okay? Ang isa pud ka system mga pwede pud natong paggamit sa variable is i-declare nimo siya una, sunod pwede na nimo siya i-assign or butangan og value later or pagkahuman na. So diri sa ikatulong nga linya na ay first name is equal to string pud nga mark. Okay? So ang variables aduna siya klase-klase nga data types. So unsa ning data types? Mo ni siya ang mga nagkalain-lain nga klase sa data. So mo ni siya ang mga data types nga available natong magamit sa JavaScript. So una is number, sunod is string, boolean, array ug object. So kaning number is any number nga atong magamit nga number sa kanang for example sa arithmetic or sa math. So katong mga numbers nga 1 or kanang naay mga decimal places 1.5, so mo na siya no ang iyahang number nga data type. Kaning string pod is katong mga characters ni siya nga for example alphabet nga characters A, B, C, D. Tapos maskin kanang numbers basta isulod nimo na siya og double quotes or single quotes mo na siya makonsider as string. Kaning boolean is data type ni siya nga indicate og true or false or tinuod ba or dili nga value. Kaning array is mura ni siya for example kanang rows ni siya or mga grupo sa mga data types. So aton na siyang may balan sa sunod na to nga kung ano demo after ani. So ang last is kaning object. So kaning object is data type ni siya nga nagcompose og lahi-lahi nga data types pod ang sulod niya. So para mas maklaro ni siya dito ta sa demo nato no. So kanina na ko'y gi-prepare diri daan nga JavaScript file, so variables.js. So sa number mo ni siya. Kung mapansin ninyo, nag-declare ko diri og variable nga age, set na ko in equal to 20, height ug temperature. So kung mapansin ninyo, tanang klase sa number is dawaton sa JavaScript. So nakoy whole numbers, napoy naay fractional numbers ug kaning napoy supported pud ang signs which is positive or negative. So kung by default positive yun ang number kung walay naka-indicate nga sign. Then butangan nimo minus sign indicating na negative na siya nga number. Okay? Ang sunod pod nga data type is kaning string. So mo ni siya ang string no. So makita ninyo nga gi-declare na ko siya nya gi-initialize na ko into Tony Stark nga gi-contain nimo or isulod gyud nimo siya either sa double quotes or single quotes. So ang JavaScript basta string isulod nimo na siya sa double quotes or single quotes. Okay? So ang sunod nga data type is kaning boolean. Boolean meaning pwede ka magbutang di og kanang true or false. Meaning tinuod ba siya or dili ang iyahang dawaton nga value diri. So kung pwede sad ka diha mag-initialize into false.
pwede gyapon nimo na siya magamit. Okay? So ing ana ang boolean. Sunod kaning array. So sa array ing ani ang format niya. So sa array pwede ka magbutang og multiple nga values or mga sulod. So for example, diri sa ato ang example no, ang array dapat isulod gyud na nimo siya sa kaning brackets. So within aning brackets, pwede ka magbutang og mga values nimo separated by commas. So for example, ang iyahang syntax is ana, for example, mag-declare tari array, then ang bracket nimo which is required yun, and then ang data type or ang value nimo. So for example, pwede ka magbutang og first, then separated by comma, second, third, for example, ing ana no. So pwede sab nimo imong array mag-contain og lahi pud nga klase sa data type. So pwede nimo na siya i-mix. So mo na siya ang nature sa JavaScript. So pwede ka mag-contain og lahi-lahi nga value sa imuhang array nga naapoy lahi-lahi nga data type. Unya ang last nato nga data type is kaning object. So mo ni siya ang format sa object no. So kung mapansin niyo, ang object dapat i-contain gyud na nimo siya sa braces na pod. So mo ni siyang indicator kaning sa first niya ang tumoy niya mo na siya. So mo na siya ang braces no. For example, my object declare tari i-contain gyud na nimo siya open and close braces. So diha first is ang field niya or field name. For example, field 1. Field 1, then colon. Kaning field 1 pwede masinon sa imong ibutang dire basta acceptable lang siya. And then ang value niya. So karon for example 1. So ana siya ang format or syntax sa object no. Pwede po nimo ni siya i-mix gyapon ang data type. So for example, field 2 giset na ko siya or ginitialize na ko siya into number 2. Pwede po na siya. So ing ana siya no. So kung mapansin niyo nga ing ana ka dynamic ang nature sa JavaScript. So ang mga variables na to pwede mag-contain og lahi-lahi nga klase sa data types or lahi-lahi nga data types. So ing ana ang variables and data types. Okay?